Children of God, mga anak sa Diyos. Ang nasod nga Brazil na gi-process karon nga batanon alang sa beatification o eventual canonization. Si Guido Schaffer. Si Guido Schaffer na taon niadtong 1974 sa Rio de Janeiro sa Brazil. Doktor siya sa medisina ug ilado usab nga usa ka batikan kay nga surfer. Samtang daghan ang nagdamgo og kalampusan sa iyang profesyon o sa sports, si Guido nagahin usab og panahon sa pag-atiman sa mga kabos o sa mga homeless. Kanunay siya magdala og pagkaon, tambal o paglaom ngadto sa mga taong nanginahanglan diha sa ilang komunidad. Ug sa paglabay sa panahon, isip doktor, gibati niya ang tawag sa Dios sa pagkapari. Mao nga ang iyang gibuhat, misulod siya sa seminaryo. Bisan seminarya na siya, wala niya biyahe ang iyang misyon isip doktor o ang pag-alagad sa mga kabos o sa pagdala sa mga tao ngadto kang Kristo. Niadtong 2009, samtang nag-surfing siya aron pagpangandam alang sa usa ka outreach activity, nalumos siya human madala sa kusog nga balod. Wala siya nakaabot sa iyang ordination apan sa ang iyang kinabuhi nahimo nga dako kaayo nga inspiration alang sa mga kabatan-unan. Ug tungod sa iyang dungog sa pagkabalaan, gilunsad sa simbahan sa Brazil ang proseso sa iyang beatification. Si Guido Schaffer. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga bisan ang usa ka ordinaryo nga batan-on mahimong makahatag og dakong kausaban kon itugyan niya ang kinabuhi ngadto sa Dios. Si Guido Schaffer. Sa ebanghelyo karong adlaw, gigamit ni Hesus ang sambingay sa liso sa mustasa ug sa patubo aron ipakita unsaon sa gingharian sa Dios pagtubo. Ang liso sa mustasa mao ang labing gamay apan mahimong dakong kahoy. Ang gamay nga patubo makapaalsa sa tibuok minasa. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, pagbuhat sa gagmay mga butang uban sa dakong gugma. Ang liso, gamay kaayo kung tan-awon. Apan kon itanom ug atimanon, mutubo ni og mahimong dako nga kahoy kung din ang mga langgam makasalag ug makapahulay. Mao ni ang pamaagi sa Dios sa pagtrabaho sa atong kinabuhi. Kanunay siyang magsugod sa gagmay nga mga laka nga sa ulahi mahimong dagkong panalangin. Dili kinahanglan nga dako dayon ang atong mahimo o imong mahimo aron magamit ka sa Dios. Ang pinakaimportante mao ang imong pagkamatinud-anon sa gagmay nga mga buluhaton. Buhata ang gagmay mga butang uban sa dakong gugma. Ang gugma dili masukod sa kadak-on o kagrandyoso sa atong gibuhat. Mas makita ni sa diha sa kasinsero sa atong pag-alagad. Ug mao ni ang spirit of the gospel. Usay maghuna-huna ta nga walay bili ang usa ka kanang pagtabang nato. Ang usa ka pag-ampo wala ray bili. O kanang usa lang ka appreciation daw murag walay bili. Apan sa panan-aw sa Dios, ang gagmay nga binuhatan mahimong dakong sinugdanan sa mga dagko pod nga pagbago. Ang usa ka good example, ang maayong ehemplo, makahimong makapadasig sa daghang kinabuhi. Pagbuhat sa gagmayng mga butang uban sa dakong gugma. Ikaduhang punto, ang pagtuo nato dili angay itago. Ang patubo dili daghan itandis minasa. Apan sa dihang masagol na ni, mausab ang tibuok minasa. Mausab ni ang epekto sa tinuod nga pagtuo. Ang usa ka tawo nga tinuod nga nagpuyo sa ebanghelyo makahimo sa pag-usab sa iyang pamilya, sa iyang komunidad, sa iyang katilingban. Sigon pa ni Jesus, the kingdom of heaven is like a yeast that a woman took and mixed up about 60 pounds of flour. Matthew 13:33. Sa binisaya nga hubad ang gingharian sa langit sama sa patubo nga gisagol sa usa ka babay ngadto sa minasa.
Mao gyud niyang hagit sa pagtuo. Ang pagtuo nato dili angay nga magpabilin diya sa kilid-kilid o paok-ukon lamang nato. Kinahanglan kini makita sa atong mga pulong, sa mga desisyon o sa atong mga binuhatan. Ang usa ka matinumanon nga Kristiyanos mahimong patubo sa kalibutan. Ang labing gamhanan nga wali mo ang kinabuhi nga nagpakita sa gugma ni Kristo. Ang atong ehemplo mas makapadani kaysa sa daghan nga mga pulong. Ayaw paghunong sa pagbuhat og maayo bisan gamay ra ang imong mahimo. Ang imong pagkamatinumanon mahimong inspirasyon sa uban. Sama sa patubo ang atong pagtuo o imong pagtuo mahimong hinungdan sa pagbag-o sa daghang kinabuhi nga wala gani nato o nimo damha. Ang pagtuo dili angay itago. Story time. Nakadungog na ba mo sa Legion of Mary? Ang Legion of Mary nagsugod ni sa Dublin, Ireland niadtong 1921. Pinaagi sa initiative ni Frank Duff. Uban sa pipila lamang ka mga ordinaryo nga mga Katolikong laiko. Gamay ra kayo ang ilang grupo sa sinugdanan og regular lang yun silang nagtigom alang sa pagampo o pagbisita sa mga nanginahanglan, labi na sa mga masakiton. Wala sila maghuna-huna nga ang ilang gamay nga initiative may mong usa ka dako kayo nga international organization. Ang ilang tumong mao ang pagdala kang Maria ngadto sa mga tao ug pagdala sa mga tao ngadto kang Kristo. Wala lang gyud damha tungod sa ilang matinumanon regular nga pagbisita sa mga pamilyas, mga ospital, prisuhan, mga kabos, masakiton, misugod o padayon ang paglambo sa Legion of Mary. Nikaylap ni sa ubang mga dioceses sa Ireland, dayon niabot kini sa Europe, sa Asia, Africa, Oceania ug Amerika. Karon nanay kapin 170 ka mga nasod ug milyon-milyon ang nahimong miyembro ug auxiliary members niining Legion of Mary. Sa dihang didto pa ko sa Zamboanga na assign, nahimo ko nga spiritual director sa Legion of Mary sa akong parokya. Gawa sa among regular nga mga tigom kada Domingo, ang mga members mo ang mangita sa mga masakiton diya sa komunidad aron nga sila andamon sa pagbisita sa mga pari. Overall, ang dakong kalampusan sa Legion of Mary wala magsugod sa daghan ng mga tao dayon, kundili sa pipila lamang gyud ka mga laiko nga mitubag sa tawag sa Dios. Sama sa liso, sa mustasa o sa patubo, ang gamay nga sinugdanan nahimong dakong panalangin alang sa tibuok simbahan. Children of God, mga anak sa Diyos, do not underestimate the little things that you do. Ayaw i-underestimate ang mga gagmayng butang. Mahinungdanon kayo ning mga gagmayng butang. Ayaw kaminusi ang gamay nga maayong binuhatan. Himoa ang inyong panimalay nga usa ka liso sa gugma ug pagtuo. Tabangi pod ang uban nga mutubo usab diha kang Kristo. Ug tuguti ang Dios nga magpatubo sa mga binhi sa kaayo nga imong gipugas. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Jakarta, nasod sa Indonesia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.